Hello guys, good evening. Natong tanan guys. Gikan dai mig merkado guys, nagpalit mig sudan. Kami guys, nagpalit mig sudan dakoy. Uy, ano ni? Natukan. Sino ikaw ni? Ibutang dito sa lamisa. Bumi. Nara guys, nagpalit mig isda para sa mua guys. Dako kayo isa ka buo kay. Di man pun malag hinihinay naman ning agas eh. Ni, kuwagas ko. Aw. Kay kuan man guys kaning ug amo kuan ni ka kilo guys. Isa ra ni kapin guys is di kuan ra nako kay kung daghanon dili mahurot sayang kaayo. Ritoon ra ni. Ay, masulod. Dayon, patod-patodon ni pritohon. Na. Dayon nagpalit ko sa mo ang dugi og isda sa 3 ka kilo nga tamban. Presko kayong isda oh. Ang maila maning presko gud guys kay gahi siya ba. Ito presko na. Gani ang ano to ah. Ilang kilo na? 150. 150 ang kilo ani guys. Napalit na ko nga para sa mo ang sudaan. Akong gi limpihog maayo kay di ko ganag na mabilin nga mga kuan. Ako sa ning putol-putulon kay while nagkuan ko tinai sa mo ang baog Uma? ang tangkong. Unsa to kung kuan no? Na ako man dai sulit ang kuan oh. Ni ba ang kangkong? Oh, Chinese na. Kanang kuan na siya kanang Ang basa na. kanang kuan na siya may kanang Chinese kangkong? gitanom jud ba? Oy. Day man na magkaon day. Ako lang sa ning kuanon guys, ugasan. Oh. Butan na di ako rin butang tumpatan na. Naon na ko amo agas kay unsa nay oras wala pa ba may panihapon guys. Apit na alas 8. 15 minutes para 8. Oh, day wa day mukaon pa kaday. Mana magkaon? Mga dogi guys, manag panihapon kami wa pa may kakaon. Nya mo magsamok-samok na po diri. Gugas sa daan sa kuan. Kalaha kay atong prituhon ang isda. Putol-putulon na nako na kay di man maigo sa kuan kalaha isa itibuok di kaigo sa kuan guys. Kalaha guys mo nang ato ang putol-putulon. Pulburon man dai ni nga isda ga oh din ako yellow pin. Buron. Oh, budburon, pulburon. Naabot na ko sa pulburon oh nabuo. Ibalin di ka okay mapiksan uwi. Mama na naga. Hara oh, ibalin na lang ko. Ay di ba? Buron. Ako ang kuan ko. Wa sagod ang edible di aga. Aman. Nagtak-an ko daag kuan guys kanang kalaha guys kay lutuon ako daan amo ang sudan while nagkuan ko kuha kong tinai sa isda sa akong mga dogi. Nagluto ko para sa mga kay igo ko mahumukon sa kuan sa mga dogi. Nakuan pala uy nano man oy. Naluto na po ni among sudan. Sada pa yung pagka di na. Pagka condense. Tama na dudong. Ara guys, oh dagko kayo guys, lami kaayo. Anday. May king isda. Luto na to ni. Nami unta ni sa bawon. Di na lang nato ni sa bawon. Timplahan dayon. Tuasan, hugasan ang tagkaransabnan para di manimahong lansa, di manimahong isda.
And then ipatulo sa nato diha kay para sabna na to ang kutsilyo kay gihiwa man nato sa isda. Magbutang tagkaan di makita guys no. Namang guy kuan o kaldero pod. Yara magbutang na taog idibol. Ana to gamay ang idibol. Para maglutaw siya guys ba. Kay kung gamay ra idibol dili maglutaw di kay maluto ang ilalom. Gusto na ko maglutaw kay para luto kay ilalom guys. Guys, asin gamay. Ami na. Kaysa magsigira tag nilata. Nakadaot ba yung magsigir nilata po guys ay mas may itong mag-isda kita. Yan ugmaan eh. Magsabaw ko ani. Day? Bakit day? Bakit day? Bakit day? Ano anyari day? Ano anyari day? Ano anyari day? Karon guys, kanina pong isda sa atong dogi ang atong kuan og kinain. Kani guys, ang atong samban. So ano nyo ni ugma tawon day? Naniguron to mi palit day kay wala na may sud ang kalat kaayo og magsigi og kaning tinapa guys, Ginoo ko. Nagpalit ko tinapa nila guys ang nabilin sa unong kabuok ang nabilin kay duha na lang kay sa pamahaw duha kani hapon duha ni ugma na pod nakalas kaayo unang nagpalit na lang kog isda na merkado na laming banana kay nakauli man sa banana but silang dia bot kay naglag ko ala guys ang atong isda para sa atong dugi. Na, kami kailang sudaan. I-arrange na ako daan kay para timplahan na lang pag naman. Hapit na ning init ang atong oil, ibutang na nato ni atong pinirwets. Okay, limpyo diretso. Human ani, timpla na lang de yun. Sa uling ra na ko nilutoon guys, kay daghan ra ba ni 3 kilo ra ba ni? Ha? Gasol ra na ni init na to ang kuan din. Dali ra man maghaling. May maning sa kuan uling kay estimate ra man ako para dugay makuan ba. Si banana. Ha! Si banana guys, again siya sa uling ko magluto guys. Hi guys! Diat nagkalikod ko guys. Nabuang na. Madlo mo kung matuan guys no. Piksan sa idibol ba kay mangaway.
Dayon, ato na lang yung hugasan. Adi rin ang ako, sayang ang kuan asin. Sayang ang asin guys. Nga naman na, bots! Naba kasi bots guys, ay mo nang sige na ko kasukaan. Di pa kuan na, blowiran ba? Ha? Ah? Ako ang gimulan atong Clorox guys kay para mo kuan siya guys mo puti kay ako man guning gikuag herbal mo na manglagom ang plato sa kuan sa herbal kanang ihumol. Ayan ni gugas siya kay gimulan ako ni Clorox ha. Kani o tan-awa. Balik ta sa kudan sa tong dogi guys kay manaman nato og butang ang ato ang isda so dire napunta. Ako rin iuling may mutong uling ko kay dugay ba makuan maipahurot din ako ang uling kay para ang isda dili dayon madao. Iun-un raman ni nako. Buang na sila. Bots ba? Kani pila kani ako kung ako mapakaon sa mga dogi guys. Budget to kay kugsudan ginagmay ra ko ihatag kay kusog nga kung sila mga on sa ginagmay ra sudan gawas og kanang naamon puy adlaw gud guys nga dili sila ganan mga on bitaw. So ang ilang sudan daghanon pero bisan nga bisan pa daghanon og sudan guys kung di sila ganan mukaon di sila ganan mukaon pero pareha karon guys nga kusog sila mga on vitamins gyapon nagaoy kay bisan mawala nang ana nila mukaon ba to ba teka na ko na gara di ang buwan di vitamin sa sila oy kay ang kusog ang ilang kaon guys nga gamit sa kong vitamin C what ngunit nakakusog nilang kaon. Ako gani, kusog akong kaon na akong vitamin C. Sige na nagtagkaon ani. Bulok ta ani. Oh, diba? Dili ra makuan ang time kay when nagkuha kong pinais sa kuan sa pag-asudan sa kong dogi, nagprito ko. Guigo kung nahuman ko, maghaling ko, mga na din yung banana. Diba? Ganina guys, buntag, wala ko naka-vlog kay ngano. Against the letter ba no? Kay ngano guys, nagpasan sa mong silingan guys, kusog tayo, nag-video kita doon. Dool na ba yung balay? Kung wala ko naka-vlog, buntag sa'yo kay tagasagaran ba ko mag-vlog, buntag sa'yo na. Wala ko ka-vlog. Ano nga. Kaya kung giapas na ako kay nagahapon kay isa rabia ka video ako ang na-upload guys kay dati nga lang ko nga nagtuyok-tuyok na mo internet sus putol naman di ay pagani Judith karon pa ang Judith auto na dali ko gawas ganina kay ako ang gibarian guys, ang sudan sa tong dogi guys. Dagko po siya guys. Ano? Dagko siya oh. Tag 50 ang kilo. Dagko kaayo. Ano yung dako? Tamban siya guys. Dako siya. Dako kaayo. Tamban.
banana ang tamo ko ani. Kinain ko ako ra pagpahuway kay nag-drive yan na siya, huldi ba na siya nag-drive. Ang kamot ana manghulngol. Maghulngol na po na iyang kamot. Kung siya'y mukuan, ako na lang. Ipinayin na akong kayo guys, kaya mapisit. Ano, mapiksan ka. Ang kaning mga tinai guys, dili na kong ilabay kay ano. Na ako yung mga amigo dito nga R80. Kaya kilid. Uy po kayo makita na ko maglabay-labay guys. Ngita binaslag pagkaon po basta yung anak. Muna guys, kung magkuan kong isda, dili na ko pakuwaag tina. Kaya dili na ko pakuwaag tinai. Ako rin makong tinai kay ano. Ihatag na ko sa akong mga amigo nga R80. Dili ba na sila manghilabot guys? Kung dili lang po ni mong hilabtan. Pero imong pasakitan, hilabtan ni mo ahaw. Impas din na imong mga isuot. Na ako kay makakita ko sila kay kuman silang pakanon. Anong luay po madumdum. Guys. Gani kinakatugbong ni nakanaog ni ron sa merkado. Nya. Diya mangud sa highway guys, naay na maligya diya yang makagawas ka sa highway. Naay mga karinderiya, pero ang karinderiya mo ganina ko nang buntag. Taga makagawas ka yan. Abot nimo sa highway guys, diri sa moa dapit. Naay mga fried chicken, na lechon manok. Nya taga Sagara na mo palito ni palangga akong banana kay kuan man. Fried chicken man gid guys, kay dagko kayo ang hiwa sa kuan guys. Fried chicken nga 50 pesos. Di na nimo mahurot. Dagko kaayo. Moto nga madali na magpalit fried chicken, magpalit mi og upat kay panihapon og pamahaw. Di na ko magluto pagka pamahaw kung naay fried chicken. Una nga. Tara karon, nako di na pita mag-fried chicken, mag-isda na pita magsabaw ta ang isda niya. Na ako man ko ani mo tong prito na lang nako kay ugma. Magsabaw ko ana lami man ang prito isda sa bawan, butangan o kuan. Kalamunggay perting lami guys. As in. Una nga. Taga magpalit mig isda, magprito jud ko ana kay pagkaugma sa bawon man ako na. Nakakaon pa si banana. Wala na ka ulit silang sir gabi ganina may. Si Sir Daniel uli gid siya. Mao ba? Okay gabiin ako ba ano? Ug magrural na lang dai na siya. Mao pod. Kusog sir uy na yan dagan kay ngandali ra siya maabot. Napit na din na naluto ato ang isda guys. Ako na nang balihin rin. Guys. Ang ato ang kuwaag tinai kita ning dugaya kay tulo ni ka kilo na agtan gitanig siyam guys. Nara guys og dagko king isda guys. Okay. Naluto na ba ka na kung pinarito na? Wala naman na. Hindi pa na dapit. Hindi mo po na upagod kay kita. Hinayan man anak ko. Ayan guys. Oh. Nakasib na ko aning sudana nila. Kay tulo ka kilo man ni ang problema guys pag madugay ni nila sudan magsumuhan na sila guys. Oni problema ni ko mga dugi. Mga pilingon po kay na ko mga dugi guys. Masumuhan. Basta ilang sudan straight. Sumuhan Muna usahay kung magtimpla ko ilay-ilay nako inununan karon straight karong adlaw inununan. Pagka pila ka daw, tulo ka adlaw, inununan, kay ganan man na sila basta bag-o pang luto.
Kaya pag upat ka adlaw ana, inito na nako na, malasahan na siguro nila nga. Nag-upat na kaadlaw. Dugay ba na madaot ang kuan ay guys ha, ang kaning inununan kay suka. Daghanan ba na kog suka. Nya. Initon lang. So, kung masuman sila sa inununan sa pila ka adlaw kung ipasudan nila, akong buhaton, pinirito na pod. Magkuha ko sa mga sudan, pinirito. Akong ikuan sila, butangan ako og toyo edible. Mura ra ka ng adobo. Ana guys. Ikuan ako alternate na ako guys para di sila masumahan. Guys. Anya kung magluto na po kog laing sudan, pasudanan na po nako sila ato nga na magluto kog sudan na mo ba. Dili na nako sila pasudanan sa inununan kay para dili po sila masumahan. Dili masayang inununan ba. Ako mga iring, kusugon ko kay mga unani kay basta mga miming mo, ba gini ilang paborito inununan. Nuna. Kuan ako. Hapit na gid ni. Ganina pagpalit na ko aning isda sudan sa dugi guys. Daghan kinamalit. Kay talagsa ra ba kay ni ang tamban. Sa kang papamerkado na sa kong banana wa di tamban ay. Atong pagkakita na ko ganina, palit na lang ko 2 ka kilo eh. Eh para nakuan. Nadugay og kuan nila sudan total magkadugay ni inuuna magkalami man ni basta sigilag initon kay kung di na to initon magsalig ng sa suka makuan pud baya man lahi mausap pud ang lasa mo initon pud nato. Ako ning butangan og 2 ka sachet nga suka kay para lami ang kuan din maghanan ang asin. Ana. Kumusta naman ako ang gi kuan dira. Ito. Guys, ang ito ang inununan. Kapit na ni mahuman. Kaya ganina guys, bisag human ako panglimpyo kagapon sa balay. Mag-general cleaning na ko. Nanglimpyo gyapon ko ganina guys. Kaya di ko katulog guys. Kaya ano, saba. Kaya kong mga dogi guys. Uy. Kasi ilag aw-aw. Kaya namuwag. Nandun ako mga dogi. Kung saan ako kasaba. Sus, ginoo ko. Mahilom ra kadyot mo. Saba na po. Sakit kaya kong ulo. Hindi ko katulog. As in. Ikod ka kabunal. Kaya luoy pong bunalan. Ang luod ra ba dayon. Di na unya mga on. Igo ito sa kasaba nila. Mura lagi akong tao kasukaan kay magpitok-pitok ra. Di ka paminahon. Kadyot ra maminaw man. Wala na dayon. Huwag mga bata nga gikasukaan guys. At sa mga bata na nagikatawaan ra ka. But na lang mga dogi na ako. Sa katulog maudto mo nang pagkama. Gabi mawa ng mata ng luy-luy na. Way tulog. Narita. Hapit na dito ko na human. Ipay kini ako mga amigo ni nga araiti kay pagpindaghana sa pinai. Sayo na tagtulo ka kilo. Ipay kini sila ani. Ako man ihinag-hinag butang guys kay nailo sa bawaan man ako nagnaa sila guys kay ang kana bang tubig sa kanal ba magbula-bula. Naon sa nako na akong kayan ni guys isda guys kay bisan og nakuan na ni. Ay, napisik din siya guys at in. Naluto na din siya guys. Diana ang siya. Naluto na siya guys. Namit ko siya pagkaluto kay hinera ang kayo. Nagutsara kay malisit ka. Muna kung
dukan guys, matuag pinirito kay mapitan niya itong matag. Ito. Ayaw lang kita ito guys, Lord. Ibindol rin kami. Iba? Dami siya kung dili kusgan og kayo. Dami iyang pagkaluto basta dili kusgon ang kayo kay luto kayo siya. Continue ta dire sa tong isda. Kay wal nagkuha ta tinais ng isda, sige pitag yama-yama sa camera. Oo, ay kalimot sa CCTV unya kuan ga ha. Giot na mo sa CCTV guys kay nagabi ra na mo ibutang. Kay dagan magsuroy-suroy diri sa mo agas nga wa mi kaila bagong naw. No, uso na ba kay mga kuan karon? Anak guys. Oh, gamay na lang good. Nagilin. Ako na rin yung timplahan. Ganina kung trabaho guys, nang limpyo sa balay, naglabas ako ang sinuotan para diway magpundo nga bulingon. Din gilaban ako tong puti sa kumbana nga yung gisot kagabi. Dahil pagkahuman, nang limpyo ko diri sa CR. Ang CR na gilimpyuhan ako. Akong tang liguon si Rosel katamo ang Persian. Sus lami man ken tulog guys nya pagmata niya guys. Luoy pug kay liguon dayon nya moy pagmata. Abta na lag hapon guys, wala na ako giligo kay hapon naman. Ako na lang siyang kasagdaan ugma lang na ako sa liguon kay baka naapay agas ugma pero walay agas ugma so nag-adlaw na lang. Alternate man ang agas diri guys. Mauna guys. It na good. Tagan kaayo ang atong fish. Hapit na puno atong kaldero. Igo-igo maluto ang pinirito, mahuman sa tidiri. Maghaling dayon ko. Sa uling ako magluto ay bahala na sa mga diya. Hindot man guni dito sa uling kay daghan man gud ni. Nanakit na malikod. Murang ito ng labaan eh. Minta dili malimot si ano kato si sir sa tabliya may. Nag-order ko ay i-remind lang siya may, i-text lang siya. Nag-order ko kuan guys kaning tabliya kay paborito kinakong tabliya. Ang akong imnon tabliya mabunta guys katubitang sa nana siya sa sachet. Kanang baligya sa store. Nya. Nindot ng itong original nga kuan guys kaning tabliya. Kaysa kanang mga sachet na naman siguro ni mga sagol. Kato kay original gid lami pud to siya isagol og lugaw sa may ngalan ana ay kanang ang tabliya isagol sa lugaw ay nalimot man ko eh. Champurado may. Champurado da ito lami guys, champurado Ginoo ko lami kay guys. I-champurado guys. Oto nga nag-order ko. Isa ram ta kasilupin akong ordero niya. Nga naman iyang boss nga iduha daw kay para dagan-dagan mo to nga. Naghatag ko sa kong banana og 200 kay kuan man ang isa ka silupin. Pulo to kabuk sulod gi ano? Isa ka silupin guys, pulo ang sulod 100 ra guys. Otong nagkuan ko niya og duha ka silupin. Itagaan ako sa banana og 200 karon kay para umubalik to iyang boss. Naanay tabliya sa Lunis mo balik man to Lunis. So na ako tabliya sa Lunis guys, original lutoon na ra. Nami kaayo kanang pamahaw ba guys? Kanang mahapon pero kinahanglan mo inom ko ana maligo daan kay tabliya baya na original nga tabliya. Ligo daan kay nakahubag ra ba na sa atay guys nga mag-inom ta na din paghuman maligo. Di man daw na maayo mo nang maligo ko daan ay ako mag-inom ana. Nagwan taon sana ako buntag sayo di sa ko mainom. Kay di pa man pud ko makaligo buntag sayo yag mata na ko guys kay kabalo na mo guys kita mas ko mga vlog nga yag mata na ko dire ayan ko padulong sa
kuan guys sa banggira. Mudigamo dayon. Wala gitay time nga mo kuan. Naligo buntag sayo gawas og natay lakaw. Kaya di pandili na to mo na hunaan dayon nga tong kuan pero lungag din na guys na kanang na ako lakaw wala maglungag jud ko dayon kay ang mga iro pakanon di na ako dayon ang daan ng mga dugi kung nami lakaw nga importante. Dai paliw ko gaon ani ga murag naluto na ni kay wa na gatingog. Kali kalau mo na. Oh, tura dito butang atong gamay nga kuan. Ano ko tan? Tong green nga plato. Oh. Kauling ra kuan ni magluto may kidaghan kay ni may para magluto sa dito paghinay. Luto ra ang ating pagbaliktad. Oo. Na wala ba aroy paghinay. Mag-stick ng slim. Nagyayo akong banana ga kay guys. Kaya nga daw mupisik daw ang mga isda daw. Wala, hilaw pa lang ga oy. Buto na na oy. Ha? Dahil instant ang kukon. Ito na ba? Oo. Naluto na guys. Palanto din nilang guys. Naluto na. Dagko kay pagkahiwa guys. Kay dako man kay isda ago niya. Motong gidaghan ako ang kuan ang edible para maglutaw siya sa edible. Asa? Ibalik. Ibalik ng ipog. Okay, murag dilaw ko na eh. Ibalik. Ikuan. Anak kong isa o, murag puti pa man na. Balik na tanan eh. Sabi na kong luto na ko. Hindi na yung kitong tayo. Ibalik guys kay puti-puti pa. Di ko ganan mo kong puti-puti. So na ko kanang ning brown na gid ang ihang unod ba. Guys, sila na lang ikabuo kapit na gid ko mahuman. Igo-igo ko da kung dito ani nanginghod na. Dagan kitag kinaihatag ko mga amigo. Di pa yun ako mga amigo des gawas ron. Dagan kaya kung ikuan sa ilahan. Guys. Tulo na lang. Humana na din ka. Dayon, maghaling na dayon. Ara guys, humana ta. Wasan din nato na itong banggira para di magbahog lansa. Yara ang tinais sa akong mga amigo. Lipay na kasi sila ani, magpista na ni sila ani. Yun, kuan man sa kong kamot. Ara guys, oh, magpista na ni sila ani guys. Oh, diba? Kuan sa kuan. Nanabon sa ito, kay lansa kayo ang kuan. Ako sa ni ipatong ang plato kay magtulo. Isda ka ba ni? Wa sa dung. Sa dung mami dung. Na tanawa na ipit kay ngun bitaw excuse. Ay din mo hawa di na ipit. At patulo sa nato guys kay para di magkuan ang tubig. Gasan sa mga diri. Ay, Diyos ko Lord. Wapa king tank nga ako napalit sa merkado guys para sa ko ang bao.
Kay tinanom gid siya dili ka tong kinuha sa tanan. Kanang magpalit kog kanang kangkong ko diya sa merkado guys nga amo ang sudaanon lutoon. Kanang tinanom akong paliton dili ko anong sa mailan man na nimo ang kanang ginuha sa tanan kay ang iyahang lawas sa kangkong ba ug ang kanang iyahang kuan bitaw guys ang dahon kay mailahan kuan kanang basta mailan oy dili pare ang tinanom nga limpyo jud siya. Isda. Manak palunga sa kay natuksan ka. Ubi ngaway yung pagtawag ha. Ay, Nya kuan sa niya na pagtawag kay namisip pa na. Ngaway pa. sige. Nga ingon ko niya na. Hadlok may hadlok. Ano siya guror guys. Ano guys. Dili na ba ang banggera yun ako nod-nod. Nara ang sa tong amigo nga R80. Pista na sila ano. Timplahan na nato ang atuang di ara guys ang atong inon-unan guys. Oh. Timplahan na nato guys. Kuha na akong suka ang akong gipalit. I-off na diya kay sa gaso na akong magluto. Ay gaso sa buling. Dilagan kay na. Dito ni imong ko ano ha. Cooking ha. Magpalit kong asin guys, 1 ka kilo. Dito katong gatuan ako nga primero nga tindahan ga ba kay. Di sila mabaligag asin kay diin na day ko ha mo ba mo to ning balihin ko sa suki. Nya mahal pud ilang asin nito tag 12 sa suki. Oh, 18 di ay tag 18. Ano mo gani? Mao gani. Nara guys, kaning duha tong ibutang dagko nga suka. Oh. Oh man. Ang uban mamaligya baya. Tagasagaran ba sa mga customer kagabi na baya mamalit. Di mahalin ilang asin. Hala, gagmay man iyang gihatag. Uy, dagko akong giingon. Na. Ah, dagko siguro ni. Di man gud di pareha ang kuan. Magtimpla na ta sa atong inon-onan. Sakita sa akong likod ay. Sus gabi guys. Akong bana bisag pertin tugnawa, hala ga aircon ng tikungkung ko. Ilantanon ko sa katugnaw guys niya. Kapuyan ako mutindog guys kay. Ug mutindog ko guys maglisod na po kog balik ug katulog. Muto ni agwanta na akong katugnaw niya. Nakamata ko kay kaihion kay ko muto ning bangon ko alas 10. Muna ako guys kung kaihion ko ako agwantahon nga di ko mangihi paguntagan ako na nga di man daot butani. Kay ngano once nga mo bangon ko guys o duha ka suka kong ibutang. Di na ako katulog balik muto nga ay apating airport bating tugnawa na ako gipalong kay agwanta nang nako kasi mo bangon pa. Moto nga di naman jud ko kagwanta guys, pero di naman jud kaihiunan ako na nakita kong kilid. Moto nga ning bangon ko guys. Kay nangihi ko ang ending di na ko ganahan tulog balik. Alas 3:15 mata na ko. Pero wa ko ning bangon dayon nag Ariara to sa uling lagi kay daghan kay na May man tong sa uling. Banana na ko guys, nga sa basura daw ko magluto. Gilang good. Sa uling ko daw ko gasi sa ingon sa uling ko daw. Palungon sa gani, bisag pud og imong ipaandar nga. Magluto pa ta. Guys.
Ito na natimplahan. Pagkahuman, dako kay itong bitchin guys. Nami magud ang kuan og naay. Dagol ba kanang baba nimo ba? Maglagod jud ko ning dagol guys ay muna say maduklan ako na siya kay. Sala ra gyapon niya guys ngano magbunuan siya sa kuang mga sa iyang mga igsuon di sa gawas kay tungod na iyang style nga her ana ba. Nasuko man na iyang mga igsuon ana kay mura man na siya kanang nanguan bitaw guys kanang unsay tawag ani oy. Kana bang nangitag away ba kanang term ano yung ano eh. Managas o kanang bisa. Ay, igo ko din hinay ng agas o manap ko pang limpyo sa isda. Talaga. Dayon maghalim na dayon kurun guys. Na. La ahos dahil ito wa na butangag ahos ni. Okay. Daghan kaayo niya. Ipaluto niya uling kadaghan ana kalas ay uling. Ipaluto niya gasol kadaghan ana kalas kay gasol. Gani ta kay magdagin ta kay layo pa ba yung sweldo. Na, mahotdan pa lang tagasol niya wa pa sweldo na nabuin na. Hindi man tong mag-budget ta kay Pagkita mo din, minun, kung mahurot na among gasolines guys, napang puto sulod among gasolines. Aray, gasolit. Nga, ma-out of budget pa ta. Kung mahurot na aray, gasolit, barato ramang gasolit, 300 kapin. Nga, samantala ka rin kuhan, mahal. Ako sa nailabay guys. Manata guys. May rang ahos kay di ba daw ni pwede ang mga dogi daghanon og kaning kuan daghanon og kanang lamas hinalak ko ng anong dili pwede daghanon og lamas guys mga kuan ako na nag-itago ay para ay kani diri sana ko ni ipatong kay kung hindi umulan Nara kung napalit nga tangkong guys, guwapa kay guys oh. Katong mautad tinanom ba maklaro man imong tinanom good. Udlot siya tanan, guwapa kay siya. Ang ako mga gipalitan ga kay kanabitang sa kilid-kilid ga kanang dili gid sa merkado nga katong kuan sa kilid ni kanabitang mo display ra. May pagitulo na ko ni dak kay para nagkuan pud taan ni oh. Oh. Nami kay ni kanang kuanon. Adobohon mas ingon ani nga tangkong. Kay limpyo. Karon guys, maghalin ko. Natulo na ni. Okay na ni. Wala na itong suganan. Okay. Diara guys. Salak ka. Kung uling, magkuha na tag-uling dito kung kulang. Na. Haling na dis. Iana na to. Ana, para klaro. Haling na dis. I-try na ko tong sinilas. Naputol akong sinilas guys. Ay. Guys, ang ito ang ganyan ang ating gagawin pag dito tayo sa uling magluto. Ganyan. Ganyan siya
Ay, ilisan na to ni ay, nagdugay pa. Ano? Nipid ako mo siya. Ano oh. Kay para mahalin din siya guys. Ano guys. Guys. Dayon, uwa taan. Walang ko lighter ni nga ako lighter yung diri oh. Wala lagi akong lighter diri may mic. Wa na. Wala ako ko. May ko. Ano guys, haling na ta guys. Da kusog yung siga ang katong sinilas oh, gani wa na ko gilabay. Katong puti nga sinilas ga ba? Oh. Gani wala akong gilabay kusog kay mo haling ay mo siga. Nao. Humukon man gud siya gud mo na kusog kay siya mukuan. Kusog siya mo siga guys ang katong sinilas nga ako ang gisuot nya naputol. Kaysa kadugay pila na to ka tuig pati nang dugaya. Nya nanghaling na guys oh. Ang sinilas akong gikuan. Daan palagi ko kusog kay muhaling siya basta inon ato nga humukon. Ang haling dayon. Ito man ako gilabay. Kay maglisod ta sa kuan. Sa kaning hangir o ganing ganara o humuk kay siya o. Ano na akong gikuan? Isugnod. Di haling dayon way dagang istorya. Way itse buritse. Na, panindot sa uling magluto ba na nang magmini. Siya din ang sa uling. Nya may rabag siya magluto nga ako ra ba. Gusto niya sa gasol, sayang king gasol. Paglimpin ako sa pikas kwarto ganina da kay katubitang murag bitin bitaw ga nga. Itong gamay pa nga itong kayo nga murag silhig. Kanang lawas sa silhig kana din kusukin mo na ana oh daan na. Ngala ko man mandi di pa siya mulihok. Ah, wagi ko ambit na ako ning lihok magana man. Kukuha din pupuspuro. Ngala ko ano nga makasulod na sila diha. Wala may makasulod diha bitin sa tuwa kay ngano na ba bildo diha magana ana. Oh. Yang ano yung kasauna sa paradon may bitin. Saka ang siya eh. Nadya ang bitis sa paradon. Laro ato. Sabi ko to. Nya man siya moagi nga naman ay bildo di ana. Bot ako lagi sa tingay bitin loko ito. Nagtaka ang siya eh. Panlantaw rato nimo. Ingalat na naibitin nga. Butangan na sa kong papa. Lagi ko sila doon. Lagi ako sa tunggi. Ah, yati po. Ako mo bitin yun. Na naatay mga iro, siya ro, gimakitaan. Kaabtik ka na itong mga iro. Mana guys. Halim na. Ulat na lang tagma. Kuan gid siya. Yan, nahugaw na pala akong kuko. Ako ba nang gilimpi-limpiyuhan taon niya akong kuko. Wala gina akong kuanan guys. Hindi ko pwede mag-manicure sa ko ang kamot kay tagal man tagtrabaho guys. Nahugaw raman gyapon pero ganina mananong ko og kaning tangkong wala ko katanong kay nag-ulan man ugmar ko mananong. Wala na ni mo gibalik gano kay humok na kay lawas sa tangkong. Wala na. Gani kay humok naman. Kayo. Oh. Ako na ning itak-ang guys. Unya tarungon na to ni unya kay nagkuan pa manggod ang kaning kuan gud ang kaning uling wa pa kaayo siya na kuan. Ang ulan guys ba kay makahilanat guys.
Kahilanat ang ulan guys kay mukuan niya di magpa. Kay ganina init kaayo din kalit italigsik. Nataliksikan ra ba mi? Nya karon ra bang adlaw guys kay kuan kani. Taglagaw na mo ganina ba? Karon adlaw pati inita. Grabe ka init ganina. Nya pag adto na mo sa merkado, karon langit-ngit na. Ning ulan niya ang ulan kana bitang dagko kay nga mo kuan guys mo patak mo dagko king ulan mo ginang ulan na guys. Kahilanat din ang ulan pa sa imong ana. Bakit mo kuan mo? Kaya na eh. Nya guys kay human na mang patak ang guys. So diri ra tataman guys. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa inyong pag-share o pag-like sa ko ang mga vlog o sa inyong paglantaw guys. Thank you so much sa inyong suporta sa ko ang mga supporters din ha. Thank you so much sa inyong tanan og amping tang tanan guys. I love you all. God bless everyone. Bye. Nagkabula akong kamot. Bye everyone. Iana nang nako.